So good morning mga kabisdak. So karon atong pag-discussion o pag-hisgutan ang mahitungod mga kabisdak sa mga grupo, sa mga magtutudlo nga may abot diri sa nasod sa Pilipinas. Kinsa man sila o unsa ilang nahimo diri sa Pilipinas o kano saan sila makabot diri sa Pilipinas. So kadili pa nato sugdan mga kabisdak ha. So trying to apologize mga kabisdak kay banha diri sa akong kilid. Kumbaga naamagunta sa seaside mga kabisdak o naka face mask kung mga kabisdak ay outdoor man ikay naaman di kuan naaman di security guard pa 6 taon pa. So pakita na ko ninyo ang dagat mga kabisdak ha, para matuo mo. So kana diba dagat nakita nyo mga kabisdak. So naata diri sa mall official mga kabisdak. So ibalik na to. So karon mga kabisdak, atong pagasugda ng atong topic for today may tungod sa mga grupo mga Amerikanong mga magtutudlo nga may abot diri sa nasod sa Pilipinas. Ug naside ko nga napay mga ubang mga Pilipino nga wala kasayuran may tungod ani. So disclaimer mga kabisdak, dili ko expert ha sa Pilipinas history ha. Pero before nato sugda natong discussion mga kabisdak, siguro kinahanglan jud mo mag-subscribe baya sa akong YouTube channel. Ug palihog ko hit sa notification bell para updated mo sa akong sunod nga video every time na mag-upload ko video sa akong YouTube channel. Ug karon atong pagasugdan, kinsa ug unsa ang tawag sa mga grupo magtutudlo nga miabot diri sa nasod sa Pilipinas sa unang panahon. Ay mga kabisdak, kulay laen kanang gitawag og Thomasites. Thomasites, gibuo kana siya og 600 ka mga tao nga personalidad nagagikan sa 43 ka mga states sa Amerika ug 193 universities and normal colleges sa Amerika mga kabisdak. Sakay sila sa barko nga gitawag og USS Thomas. Pangutana, kanusa man sila naabot diri sa Pilipinas? Nabot sila mga kabisdak diri sa Pilipinas mga kabisdak ni atong August 21, 1901. Unsay purpose nila? Anong mianhi man sila sa Pilipinas? Ang purpose nila mga kabisdak para establish or itatag ang public school system sa Pilipinas o gawas na mga kabisdak, take note, para i-train nila ang mga Pilipino mga kabisdak na mga magtutulong sa Pilipinas. Take note mga kabisdak, nga ang Pilipinas sa una or ang mga katigwangan nato mga kabisdak sa una, nga bisag wala ka graduate og degree ang uban, bansay kayo ang istorya ang English, expert kayo mga kabisdak, ing-ana ang impact nga nahimo sa mga grupo magtutudlong Amerikano dire sa Pilipinas kaniot ng mga kabisdak. Og karon mga kabisdak, nabot sila dire sa Pilipinas, na-quarantine sila og duha ka adlaw sa custom house diha sa Manila. Gikan sa custom house sa Manila mga kabisdak, ming labigar sila paingon sa World City. What I'm trying to say, sa Intramuros mga kabisdak, dito sila nag-stay before sila matagaan og mga initial provincial assignments. But pasabot mga kabisdak, magwatak-watak sila, mauto sila sa mga lain-laing mga lugar or puok diri sa Pilipinas para magtudlog wikang English. Ug karon mga kabisdak, unsa man mga ngalan sa mga lugar nga na-assign sila. Mga kabisdak, ngalan sa lugar mga kabisdak sama sa Albay, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Samar, Zambales, Apari, Kulo, Negros, Cebu, Dumaguete, Pangasinan, Bataan, Batangas, Bulacan ug Tarlac. Kung naapoy na sayop, kung naapoy na miss, mga kabisdak, kamo na lay puno. So mao ka to mga kabisdak, dito sila nagtudlok. Karon mga kabisdak, kuwad ta sa ilang curriculum. So nag-start sila 1902, 1935 ang ilang curriculum mga kabisdak. O pangutana, unsa mga subjects nga ilang ginatudlo? Automatically, syempre kay Amerikano sila, English, reading, grammar, geography, housekeeping, household, arts, mathematics, ug daghang pang uban. So kung nasayad ka sa uban, ikaw na lay puno. So yung ano mga kabisdak, adto ta sa legacy sa mga grupong mga Amerikano magtutudlo diri sa Pilipinas. Unsa legacy nila? So ang legacy nila, nag-build or nag-establish sila mga elementary schools and mga learning institutions. So such as Philippine Normal School, na gitawag ka na siya sa una mga kabisdak during the Spanish period, Escuela Normal de Maestros. But nowadays, gitawag siya Philippine Normal University, PNU. If you are familiar with PNU, makita ka na mga kabisdak doon lang sa Manila City Hall. So adjacent also at SM City, Manila. Anhi diri sa Manila para maadto nimo. And hantod karon haarig yapo na. Ug kanang Philippine School of Arts and Trades. So formerly gitawag kana siya during sa Spanish period og Escuela Central de Artes y Oficios de Manila. Kung nasayop ka sa term, kamo na lay correct. But nowadays, gitawag kana TUP, Technological University of the Philippines. So mao kana mga kabisdak nga till nowadays naaragya po ng mga eskwelahan. So ing ana ang impact
sa mga grupong Amerikano na magtutudlo dire sa Pilipinas. O kabalo ba ka, after sa ilang teachings, assignments dire sa Pilipinas, gihimo nila mga kabisdak ang Pilipinas as third largest good speaker sa tibuok kalibutan. Top 3 ang Pilipinas sa pinaka bihasa. Sanay kayo mo English ang mga Pilipino sa una. So take note mga kabisdak ha. Correct me if I'm wrong ha. Sa una, wala kayo gigamit ang wikang Tagalog. So ang gigamit dyan sa una, ang wikang English. Diba? So ingana ang mga kabisdak. Pangutana, unsa ang mga pangalan sa mga grupong guro nga Thomasites ngayon na sa Pilipinas. Take note mga kabisdak, 600 to sila, 600, dili na ako mahatag sa inyong tanan. So mahatag lang na ako, siguro mga tulo lang, sinsya na. Kayo mahatag na ako, ang 600, mura rabi po kong siyo si Rizal, o mahurot, biya po ng batiri sa akong cellphone. So tulo lang, sama ni Sir Edward Poplan, may siya ang first din sa UP, sa College of Agriculture, o founder siya sa University of the Philippines at Dos Baños, si second, si Sir Austin Craig, is an American expert on the result. Third, si Dr. Horace Brinsmaid. So, correct me if I'm wrong sa apelido niya. Siya ang founder sa Siliman University sa Dumaguete City. So, ang Siliman University, Dumaguete City, mga kabistak, remember. So, Shelby, anak, mahal na ang baydi ha. So, muna yung mga kuhan, himo sa mga grupong Amerikano magtutudlo dire sa Pilipinas. Huwag daghang salamat ha. Kung kinsay pa yung mga expert dire, nasayod ko nga mas mutaas pang diskusyon nato kung ato yung napag-aralan o mayo. Kung pasensya na ng mga kabistak na maurin dyan akong kaya. So, daghang salamat o shout out dyan sa akong mga kababayan dyan sa Ulo Tanggal, Zamboanga, Sibugay Province o sa Zamboanga City. Bye-bye o daghang salamat. Mayong buntag.